Inom na ka! Lapin niya! May dakop niya. Nakop na sila dari yang kalubinan man eh. Sarge, no? Oh, si Sarge man din na di eh. Sarge! Huwag mas dirata. Sarge yun. Nakot ano niya ba? Kwarta-kwarta nila ha. Binuaya na ka, Sarge. Binuaya na. Dirata kay ugnay mga agi atong parahon ni naman to na dakop. Para dili mo agi, di sila kwarta. Di sila kwarta. Maro mo, Sarge, imo malibre sa mga. Maro dahil mga mas maro mi. Biya, wala lugar oy. Kalubinan, nung tawag may sabong. Masabong diri oy. Pasig ba yung milingaw diri oy. Pasig oy. Habuga pa ni motor oy. Pasig ba? Hindi manandar. Ay, standay. Uy! Ni bata ya! Paraya, luoy kay. Uy! Unsa man man? Dahil dakop ya sunan. Dako mo! Ikaw nagtanaw! Palunga sa na yung motor. Palunga! Balik ito, dakop diaw kita ka no. Ano na yung namit na idakop dira? Ngano bitawg na idakop animala ka. Kompleto ba ka oh, wa pa ka helmet. Bata, uwi ka! Ang bata. Pila nang edad nimo? Saan Diyos naman ko? 8 anyo sa imong mata nga mura nang kay 18. Balik ka dito ba? Oh, tanaw. Dakop ya. Mangkotahan ka na nila. Ag madakpan ka na, wa ba ka lisensya sing maghilak-hilak ka. Dako ulit lawas, suro man kay buot. Ay, kiyawan. Tutorial ninyo yun. Kita po na oy. Balik na lang dito no. Ani ginang balik gaya ulo ni moy. Magbuti mo, maritso ni ko. Sugan yung bataan ni oy. Pasagdi na. Ang bataan ni badlungon kayo. Sige, padakop dito. Kahit magkakagulo. Lako dito. Ano day? Ako may loko ninyo. Lah, paghiya ba tayo oy? Horay, sukul ka daw. Yay. Ha? Ya, tanaw daw ya kung na may taos palibot. Way tao. Yatik ang mata akas. Yatik ang magpadakop. Iso ka. Padakop dito. Padakop dito. Padakop dito. Bantay mo ka ha. Bantay ka. Lakaw dito. Kasi dito. Hoy, pisot. Naglibo ko sa nag-drive, Sarge. Ako sa natin. Baktin siguro. Among. Ay, tao. Tao di ano. Bata. Gabi pag kamangkwan, uy. Hey! Kilit sa pataan ni ba? Tare. Babadab darabi. Bataan ni. Motor, maniwa lisensya ni bataan eh. Pahilmet. Kaon ako nangyari. Kasi mo problema ni Sarge. Unyara. Siya problema. Drive ka nakalisensya. Papadyo kay helmet. Namoy ka ube. Boy, TOP dire. Si TOP. Cellphone gamit ron. Cellphone na karon kay automatic na karon. Lisensya ni mo, Sige, lisensya. ang pulis. Lisensya ni mo. Sige, tubag-tubag na. Wala. Amo na. Impan ni mong motoron. Amo na yung bargo na, kuhanin sa opisina. Ayaw. Usay, ayaw. Kumpensa mo daw ang papa inyo na yung bargohon. Buti pinagagahin yung lugar ha. Sige, amo na yung i-impound na, kuhanin sa opisina ha. Ayaw yung baonoy. Sige, Di tubag-tubag na. makakakuan kabot-bot kami may nagkuan nagdakop mamidri Pila edad mo? Utso. Otso John. Utso pa rin mo edad. Oo. Utso anyos nga, saan mo isuga? Yawo ni bataan ni uy. Mura ka na gisaligan ba? Amo na yung impound na. Ayay. Kutukutuhon, garon. Lah. Yawo ni bataan sa siya kay ginahurti mo pasensya ba. Tanawar ko tinaban ni kauban. Wala man murag di man niya kauban na nagkuntambay dra oh. Gunititin. Ako ni pa. Ayaw. Gay. Sarge, ako na pudi kimur nanggigil ko ng bataan ni ba? Ginapaon ni bata ba? Ikaw na pa to. Ay, ate, nakabuhay na yun. Sa man Sarge di gunitan tan mo karong to. Kagigil. Na, importante din nasa to ang motor. Mopod. Pero si mutugan to siya amahan Sarge ba? Kaya itong bata gisog ko kaayos oy. Kapoy na gisog buga diri. Paguya ka tingaya ah. Pungot. Taado kay babot. Tangkap. Bukan mo bapa. Sige, tukan dito. Ane. Sinalugan na po itong bata ba? Huwag yung malibas sa abahan ni Sukarol. Asa ka dalibat ng bata na? Huwag pag ginibalik. Udto na kayo. Pirti yung mataado kayan. Sa una, gisugod. Huwag kayo pagkilabot. Abtan na po. Panood to. Unsa man? Ano kaya na? Asang motor? Ginalaman mo niya ha? Asa? Tugaan. Bakpan no. Ha? Bakpan. Gibinin mo dito? Oo. Litse ito mga pulis na to. Dipatay na akong kolektor na to para makuha lang. Tara, makang tuon sa. Tuloy ko asa. Asa? Ay, tora. Karoon ako ha?
Nanganad na mo, basig panakot niya ba? Halaya! Papan na yan. Kamu ba? Kamu, gipatay ang direktor para makuha na ng motor, ha? Ha? Ikadua, papatay ko mo nun. Kamu bantay na mo nun, ha? Ako ba? Kana mo kawan na nun? Ha? Dito ka niya makaisog ba? Nagbinuotan mo ako. Ha? Hoy, basa ka! Hoy! Tin! Wala ka isog, Sarge. Nagdalagan sa tin. Gugod sa padigakod na Sarge mo. Tin! Madala pa dyan din niya, Sarge. Sarge! Nakulbaan ko, Sarge. Sarge! Ay, gumi! Saan po sa paglima, Pabloy? Ang papa atong bata gi kuanan yung dakang ka motor ba? Mo nagsaligan ba? Asa na ka na? O kana ikaw bahala na. Kaya padulong din niya. Ay, kadlok salid yung Sarge ba? Bantay ka Sarge ha? Salid lang. Ay, kabala ka, Pabloy. Ako dipinsa sa imo, ha? Dalagat tao kaya ni mo na. Basic na training sa mo, ha? Judo, taekwondo, jitsu. Bantay ka ha, Sarge. Ako na ito bangon, Pabloy, pero ang buhatan ni mo, suotas sa uniform para komportable ko. Ako ito bangan na. Ano mo lawas, Bimi? Suotan eh. Ako ito bangan na. Apo sel, bitbita. Kaya suotan na, sok-sok na sa mong kilid para mahadlok na nagbitbit-bitog sa at sao. Sarge, dali Sarge. Suotan eh, Pabloy, ha? Si baragaan mo lawas. Para komportable ko ba? Doon na kayo. Lako Sarge. Ako sugaton, ha? Gata tanong nga, Sarge, ha? Kamu ba? Saligan yung si Sarge. Permiti, medyo masaligan. Gahi, mong kasi pinakagahi ko dali good. Dito sa ning susip ba, Pams? Tarungan na sa siya. Sarge! 10. Ah, si Sarge 10. Kamu ba? Kamu! Asa si Sarge 10? 10. 10. 10. Tone! Asa! Wala nagbila na ulo! Hindi man ako. Ikakan! Ikaw, matak ka. Kabalo ka ni motor, ha? Gitagaan mo ako ng kinding, ha? Wala ka balik, kaya ano? Bako rin ko nitahan! Dili man ako. Gusto mo ko nitahan, ha? Pasawad akong Sarge. Tara. Yabi. Tara, dili kita ako. Ay, gaga pa juga, ha? Yes, wala ko na opsan.